Anya laki din! Di ka man nagkaralabas niti paragan, Mary ka? Sapay kundi short pan ka? Apay, sana ka di sexy ti panagkitam, Roldan. Anya siksay? Siksi aktupay. O, makitam, ha? O, makitam? Tagkinni-kinni pa'y. Nagalas kan to pa'y. Inkan, di ka patpacharming kanyak. Gapo ka di tanangisita? Saan ka type? Isungay kan. Inka agpacharming iti padam anangisit. Saan akas kanyak anapu daw? Nagalas ka nga sarsarita? Che! Uyaw! Hindi. Wow, legs. Naka-short pa na. Wow! Ay na, nagpudawan ti legs dayjay magmag na. Sino nga ta dayjay? Ay, kamak-kamag man. Kampay iday, mapanak ba't iti papanan na? Ay na, wow legs! Ay na! Wow! Wow legs na talaga! Ay na, nagpudaw. Surutek latay ti papanan na. Nene, nagpadaya. Ay, surutek lata. Di pa'y tumalyaw. Tapno, makita ko matirupa na. Ay no! Ay na! Wow! Ay, nagpudaw ti legs na! Nagsidam. Oh, si kamot day tamang sursurot kanya, Roldan. Ha? Nimit kayang bakit nadya abalaw? Papanam. Iti papanam. Ay, da papanak dita daya. Ay. Kasta ka di. O sige, taag pala udak. Uwawawan. Ijay gayam laod ti papanak. Daya ka di, wano laod, ti papanam. Ijay daya. Ay, laod ko na kuma. Ay, wan. Ijay ti papanak. O sige, lukasta, agkuyugtan. Wow, legs talaga. Oray, bakitay na. Ay na. Payakit kita amlatan dagiti legs ko, Roldan. Kuha nga main. Awan. Mas daaw ka siguro, tanapu daw ti legs ko. Idento tabakat akon, anya. Ay gama, talaga kastoy ti legs ko. Nang runa, tanapu daw akpay. Kan maysa, ay talaga mo, tanagpintas dagiti legs ko. Akasla, legs ti palasang. Ay na. Wow, legs talaga. Wow, legs. O ala, sige, intan, Roldan. Sumurot ka lata kanya. Agsinatantulaan numadanon ko ti papana. Nagpintas na talaga tiligs na nga oray bakitay na. Sa di mo nga tati papanan na. Pagturungan na ngayon. Itimat kalidaan. Oh, apay, Roldan. Sumursurot ka matlat na kanyak, nga oray iti kalidaan. Kuha. Wine. Di tamat kalidaan ti pagturungak. Taapay, anya ti aramidom di ta kalidaan. No, anya taramidam. Kastama, taramidag. Aramidam ang taramidam. Taramidag mo taramidag. Awan aramidak di ta kalidaan. Anya kumangay.
Tistisingan ka laeng. No sa dino at talaga, ti papanam. Kwa, Ngam, mawata kitan no apay, asumurot kalat na kanyak, nga uray awan pudno apapanam. Gapo iti legs ko, saan ka di? ha? Kwa, Ngamin, nagpintas dagiti legs ko. Kat kayat mo nga aprusan, saan ka di? wine. Dati pudnaw. Prosa man nga ruda kastoy. Anay ko. Naplagsan tilapayag ka, anay ko. Ha? Bastos ka! Ibaga ka di nga aprusam ti legs ko, ha? Ha? Kwa, kunak no kayat mo saan mat gayam? Loko ka! Aprusam kit din ti legs ko, ha? Ala, ingkan! Tano saan? Mga numakugtaran ka, ingkan! Kwa, nagarudain. Salbag, kunak no, mamaysak na dyan, wow legs. Saan mat gayam? Bakitay na, nagputaw pa ilang dagiti legs na. Ay na, wow talaga. Si kantumit nga maid, agraman legs ti bakay. Pagtatak ko nam, Kat no nagpudaw nga may nanggal. anya laki din aya, kanakan. Daytan samit tin wow legs ti pakay subwam. Uwan nga rod anggal. Ay na, nagpudaw tilegs na day abalaw. Saan mo napakibiyangan day di abalaw? Tapara kanyak day di. Ni Uncle Mike, day ti kayat ko tahan napudaw tilegs na. Wow legs talaga. Anya laki din aya, kanakan. Kunak met adimon pagtatak ko nanday di abalaw. Tapara kanyak laeng. Panggap ko nga armain. Ay, sige anggal. Agin no nata, no asino ti kayat na. Ha? Kayat mo asawain. Kayat mau day di abakay. Gapulaeng ta wow legs. Uwan anggal. Ay na, nagpudaw dagiti legs na. Wow legs talaga. One, two, one, two, one, and two. One, two, one, two, one, and two. Nagmaya, tag-exercise. Kaduin ka exercise, Vivian. Wow legs. Ay na, nagpudaw gayam ti legs mau. Kasta ka di? Wawa talaga. Ay na, kaya't ka pangaritan. Ay na. Wow. Ay na, nagpudaw ti legs na. Sakit, nagkiting t-shirt pa na. Oo. Talags kumatan tikit kita, Roldan. Nagpudaw na talaga. Ay, kalaatak man niya prosa na. Oo. Inaprosa matan talags ko. Saan ka nagungayt? Ay, no kasta. Ay, prosa pa'y. Wow, legs na talaga. Kasta, di mon kayat ni Nadia abalaw. Saanin ang kail? Ni Vivian itanti kayat ka o taob ubaing. Una, iti kasta, armag Mike ni Nadia abalaw. Tira ang kail! Armam ni bakit Nadia, ta armagmat ni Vivian. Anya ka diti trabaho ni Vivian,
tawan mo't no itirabi ay. Pangrabi nga rod ka na, ti trabaho na, Anggal. Kastaya. Ala, sayatan, tapno makaasawa kan, kanakan. Ay, uwan, Anggal. Wow, legs ni Vivian ko naman. Apaw! Nagpo daw ti legs na, Anggal. Oh! Wen, kanakan, nagpintas ni Vivian, nakapinpintas launan. Hello, Roldan! Nakatugaw ka ba diti paraangan niyo? Anya ti pampanunutan? Apay ka di nga may ka dito parangan, may. Wun nakayat ka nga rod makita. Apay, di mo makita ti legs ko aya. Legs mo? Anang isay? Ala, pumanaw kan. Hoy, Roldan! Uray nang isip ti legs ko. Tapulos asaan anaprosan daytoy. Kaya't nasawan sa diwa paylaan. Ta sino kumangay, matimayat ang mga pros dita legs mo? Kat nakangis-ngisay. Uyaw ka mat, Roldan? Ala, pumanaw kan. Aday wanak, ta uray kanayon ka ngagpacharming kanyak. Ken uray kanayon ka anak asyurpan. Jaklat tapagan ano day ta legs mo. Ala, inggan! Wow, ligs ka talaga, Nadia. Ay na, uray bakit kan? Nagpintas pa ang taligs mo. Talaga nakinis pa ang tilegs ko. Nadia, mabalin ka day, nga prusan. Ops. Saan mabalin? Aba, Apay, asawa ka di? Tapna prosam tilegs ko. anya nga tano agasawatan, Nadia. O sige, sagutan nakpay nga umuna, iti 2 hektarya adaga. Ha? 2 hektarya adaga? Pangalak nga iti dayta. No kasta, latingitak nga rod nga ibaga, abastad kan. Ha? Apay nga mabalintamot ti agbyag nga oray awan dagata. No di mo maitad, tikit kidawag, bastad ka nga rod. Sorry. Agasem nga iti 2 hektarya adaga. Kas kamo labalasang no kasta. Balo ka mate. Nasken ka di pala nga sagutan ka iti 2 hektarya adaga. Anya laki din aya. Kas kamo lagraramaning. O di nagpagsawan iti kasta. Hoy! Tapna mom! Saan ka maikari iti kinapintas ko? Nga uray bakit akon! Oh, disalang. Kas kalabalasang. Bakbakitan kanto pa yan. 2 hektarya nga. Agraraman. Imbag kumaano, balasang ka pa lang. Taisaw, agraraman. Oo. Ti manen legs ko, tinakaituunan dagiti matam, Roldan. Di mo maten maisina dagiti matam, kadagito'y legs ko. Ay na, kasanomat ngamin. Vivian. Wow. Legs ka talaga. Wow, legs. O sige, mabalin mo lata, nga prusan. Ay, prusak man nga rod. Agasawat ang Vivian. Asawain ka. Anggal,
Ay na, asawa ikaw ni Vivian. Hey, ay, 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 ay. Hey. Nay, apay ngayon kayo. Anya, ti pagsinayam. Dayjay mo na bakbakitan. Kunamlan palasang pailaeng. Agasem. Sagutak ki, di ka no iti 2 hektarya daga. Sagbay nga sawak. Ha? Pangala nga iti 2 hektarya daga. Agiraraman mo da dya bakay. Di, itid mo, hindi ka kaisuna at dagamang kayo. Ha? Ita niya agapaw. No, asawaan, di dagayo matlado Ita niya agapaw. No di na kayat, di sa lang. Anya ko ma. Di, saan ka na mag-asawa, Angkal? Sapay, wow legs na niya ba kayo? Ay, oray pa. Kinmaysa, kanakan. Naamiris ka. Adya gayam kayat ni Nadia. Nay, apay ngay. Kat wow legs na niya. Una, taday tamo lang papapintasan tar aramidin na. Di pa ikat kaasyak lang, no asawaek. Ang mga no agraman underwear na. Siyak ti mangila ba? Ay, pagpakawan mo ta. Kasta gaya, Angkal. Ay, sayang. Sapay, wow legs game. Sayang nga talaga, Angkal. Good morning, Roldan. Tunggal agsapa makita ka nga agpainid iti paraangan nyo Nay, adda ka maray. Apay ka di akanayon mo adadaulin tal daw ka, Rika? Sapay naka-short pan ka? Nagngisit na italiks mo. Kay, man ano no naka-short pa na? Mataywan man, imbag kumamot no napudaw na italiks mo. Pway, nagngisit mo. Hoy, Roldan! Saan aga po ta nangisitak? Katkastan ti pa nagsasaom kanya ka? Oray nangisitak, a babae anya, tanadalusak! Che! Di ta ka manlangan? Kunam na sino ka akatauran? Wen, Roldan. Dito'y kanda gusto ang maturog. Basta, ikanak, idikit-kid daw ka kwarta. Awan parikot, Vivian! Yahoo! Oo. Nakaragrag sa kaunay. Ay na, talaga naragsakak Ngayon, wow legs ka talaga. Nagpudaw pa'y. Ay na, jack amount sa work, Vivian. Ke? Kaano nga ron nga itid mo tikit-kit daw ka kwarta? Ay, ita na. Mabitla nga. Ala, kitiwalit ka. Ahap. Oh, dahil ito itiwalit ka. Aha. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, omdas ka rin dahil ta, Vivian. Uwan! Umdas! Mabalin ka ka din niya. Agkan, Vivian? Uwan No kasta. Agkan ka na. Hello, Roldan! Si kamot gayam na tamasabat ka. Naggapuam. Awan bibiyang mau. Amo kang nagapo ka di tadagos ni Vivian anya. Kahit, anya ko mati bibiyang mau. Sapay nag-assure pan ka ba rin? Itinto ta nagnisit ay tagurong mau. Di ka lagbabayin. Uray nangisit na gitiligs ko, tanadalusak mat a babae. Uyaw ka lalaki? Kunamla na sino ka akataaran? Madadahil daw ka, no sikati makikita. Sapay kundi short pan ka. Imbag kumamat no wow legs ka. Pway! Nataor ka nga agpaiso, ngam uyaw ka mat. Pwede ka mat ha? Uyaw!
Nalidayak ka na kan. Oray siyak, Uncle. Nalidayak, may. Nalidayak. Gapota kayat kulaunay ni bakit nadya. Ngam, duay tariyamit adaga, tikatukad na. Anay ko! Anay ko, Uncle! Anay ko! Na. Haguray ka man, kanakan. Apay ngay, itay ko pa yan adlaw, akasladan anayama. Apay nga yakas tao, Uncle. Ay, marigata nagbantan niyo mismo. Nagsakit! Ha? Nagsakit, Uncle! Marigata na nga mismo. Ngamin, ni Vivian Way, kanakan. Namwak amay sagaya mahustes ni Vivian iti club di tayo ilay. Uncle! Apay, di mo amuday ta. Saan nga rot, Uncle? Naibaga kanyak ni Pare Kulas. Nakita na ijay club. Kat aprusan kano dagiti lalaki tiligs na. Kat kastaunay kano akatawa na. Nukasta nga rod. Agtrab-trabaho iti club ni Vivian. Kat nakaala ka iti sakait manipot kinkwa na. Uncle! Anay ko, Uncle! Anay ko, Kiting kagpagas ah. Mabayi lang, Uncle. Jack, kaya't amamuandag iti daduma, nakaala kiti kastuya sakit. Hingga kitang pagasin. Anay ko, Uncle! Nagsakit! Nagsakit na talaga! Diyak kayatin ni Vivian! Nga oray pa'y wow legs! Ay, talaga diyak kayatin! Anay ko! Anya laki dinaya. Uray man ket nangisit Alex. No nadalos may. Ngam ti wow legs ang nakapudpudaw. No ipaayan na kamit iti sakay. Anya laki day. Malah papagayam. Ditan tinagpatinggan ti may sapay ang pakasaritan iti biyag. Nga intay pinaulwan. Wow legs. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Insurat ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panagdengay. Nagapan nyo ka tay tatabrin nyo. Ay, di taman balay dalula yung iseng. Di tagayam tinapanan nyo. Way, baraw. Kag, anya ngay di tawit nyo. Day tawi. Timbang nga dabo na. Supaya pagkarga iti dalaw. Anya? Way, baraw. Sayang ibilang ni Lola yung iseng. So nga, nala ko na. Tay supaya pagkarga iti dalaw medyo balay. Anya? Nakita yung kadiitay ni Tata Abrin nyo? Wendondon, adamot susuon na atimba. Api nga katawan. Tay tangarot, tigat katawaak. Yay timba nga awit na. Taapay mat dondon. Una na nga adda abot na. Ngam, kagaan na kanuki din iti talaw. Anya? Kita mo marlay. Pati siya ka, ang katawa ka malang. Ay, umlagak man kini Tata Obrinyo. Tagaraw. Ay, piya siguro no ibagana pagkarkaan na iti bagas. Sa may tadanom ka no ti karigara. Ay na, kasbaybay amon adondon. Kasaan mo nga amo no anya ti adda iti panunot na. Ay na, inaw-awit mo pa ilang haminday tatimbala kay. Ay da, masaya nga na karon bakay. Adaw, timbalaw na day tadanaw. Sungaw sa rin tayaw. Tanay, panagtitikag manay. Kat sigurado nga, parigat man ang supply ti danaw. Dito'y lugar tayaw. Ha? Kadno ko nga adda abot na. Hay, kat pulatan nga mina. Aniya? Manubot ay ati pang pulat iti dayta. Nalakalag, di solusyon na dayta. Wan ang karod lakay. Wag bakay.
No maminsan nga may, biro ka inti remedyo na. Sana jay basit lapir dito usar, ibil nga dagos. Awan na, aggastos ka lang, aggastos no kasta. Madamag kayo man, tatalan daw. Kaya damdamag kan doon daw. Ha? Kaya may. Damdamagam nga daw. Nung mabalin mo ti agdamag, di agdamdamag kan. Wala niya. Kaya, ano ti damagam? Tata, agda ka di kurang na ni tatabrin niyo. Anya? Pagkulaan may. Kasano? Kitkasala sa bali titig na. Ay na, amangan no si katanda kurkurang na doon daw. Ha? Anya lakit di mo ni tatan? Sakit din, tibagayong at kurang na. Ay sana? Limpyo na ito kasangsango daw, tata. Kasi now, tila ibagbaga maipapangkin niya abrin niya. Isu asika kada kurkurang na. Anay ikaw. Anya ay timatmat na. Amay tamtama di ti ulo. Anay. Anya, awan mat. Anya kumangay ti matinag dita. Anay. Patumot na kita. Nay. Anya, dahil tati para kan kamanong dundon. Sikatin ang ibarsak ka na gitoy, Valerie. Wan, dahil tati para kan ka. Abdul pa'y Anay ko. Ay, una yan. Nagsakit tumuging ko na tamaan iti takalamat, anay. Salbag ka nga, Upeng. Umay ka man dito. Umay ka tabutin ka. Mandiyo ka. Abay ko mga agpabaot aknay. Apay, mayat mat aya nga umay agpabaot dondon. Kayat mo ka din, tagdin nanog ta manong dondon. Nita, babae ka. Ngam nagkarga kitin. Kayat mo ka di may timabarsa ka. Apay ngay bagbagang at dakurkurang ni apong ko. Anya? Sika at dakurkurang na manong dondon. Gaputa ka na yun ka di tirsina. Kagkasla saan ka pa'y nagdigdigos. Anya? At to'y ba'y tiba to at parakan ka? Anay ko. Ay, buwisit ka talaga, Upeng. Ang subli ka dito. Anya kay doon daw. Ang nakamkamot nga taitan. Apay kas tamot yung tipagbagayaw. Tatalan daw. Kaya binarbasak na kagaya ni Valerie iti bataw. Ang magayam, bail mo iti ubeng. Ay natatalan daw. Nung Jack lang nagtipay. Ang mga noon niya tinaramig ko iti gadyang, Upeng. Ay kay karkaron ang ibagat nga dakurkurang mo no tinutupam di ubeng. Ang mongga ubeng, tutupam ki inay. Nangipanam iti panuno mo no bilang ngay. Ay, gustong tata. Ang mga nung makaungang itakpay karagita nga ibagbagayaw. Anya! Valerie, apaw. Apay, anya ti inaramid mo kinimanong mo adundon. Apay ngagkatawa ka. Binarsak ko ay gimuging na apong. Idi damo, ice. Nyam idi saan na nga ikaskaso. Bato at imbarsak ko kenkwana. Aniya? Wala pong. Saan la anam na minsan? Naming pituan. Kat nagdara gimuging na. Ap-aputin na itiima na. Ngam agdardara letta. Ay na, apok. Saan anasaya at day nga aramid ti ubeng? Kasano nga min? Kat ulit-ulitan na nga ibagbaga. Nagdakurkurang ni apong. Aniya? Wan matapong. Iso binalas ko na. Babain iti pa ng barsak ko kenkwana. Kuna nakit din ama panak ijay ayan na. Tabautin na kano. Sa anak-anapan Apay, tangaak tap na idanon ko ti bagik kenkwana. Apok,
Uray pa'y anya ti ibagbaga ni manong mo adondon. Di mo ikan kanaw. Di mo ulitan ti panang barsak mo kan kwa na. Anadrom ka rin na kita abag, Merlay. Ipampaminsan ko nga ikarga dita sa ako, taibalang ko, tata. Anya, ibalag mo amin na kita. Wan, tata. Lay, kano kasla barbaro pa'y lang, may. Wan, tata. Barbaro pa'y dagitoy, ngam na pisang-pisang damot. Ay na, di mo ibalag, Merlay. Talag man. Isupay nga usaray na kita apo ko kaya pagadalan. Ah? Alain nyo, tata? Way, sayang mag, ibalag mo. Ngam na pisang-pisang mat dagiti sipar da. Sakti baka mo. So ano ibalag mo? Alag-langay. Oh, apay ngagwing-wingi-wing ka dita dondon. Sakit agisam-isam ka. Tagkatawa. No adda ni Tata Lando, ibaga na nga dakurkurang mo. Anya? Apay, kasla tata ubrin nyo. Kani Tata Obring nyo mananti dinakamat mo. Kapudumang gamay. Kita amot itaya. Imbagam lang nga rudon anatatag. Ngam ipilit na nga. Ay kat anya ko mga itibibiyang mo. Bayam ata kayat nangarod nga alaon. Ngam natatag nga raw. Apay, mausar na nga raw. Dagiti natatag. Ay nadyak amukan ka dundun. Ni Tata Obring nyo lata ka na yun tisang kadilaw mo. Ngam di mo matkit-kitaan day tabagim. Anya? Katuan may. Ay na, atiwan na kapay ani Tata Obring nyo. Taam muna amanggad para iti pamilyana. Idinto tasi ka. Day talagpad padakkel iti buksit mo ti ammom nga aramida. Anya? Masaya at may, tanaranaan ka dito, itundon. Ha? Tata ubrin nyo? Ay na, nagganas ti biyag mo ah. Inaldaw, ganda ka dito'y tersina. Nakatugaw. Kuno saan, nakaida ka di tabangkaw. Kuno saan ka nakaida, nakaidayon ka. Kanya? Ngam sana day ta, tikayat ko pagsaritaan ta, dundon. Adalag, tikayat ko adamagang king ka. Tapno malawlawagan man na ito'y maburburiburan unay akapanunuta. Ha? Nagtagsundag kita sa uma. Tata ubrin nyo? Apay, dundon. Apay aya, akanayon mo nga ibaga, nga dakurkurang ka. Apay, anya ti pagkunamit iti dayta. Ha? Tata? Indanon na kanyak, akat katawan na idiimbagak akarga kiti danaw, diyan abutan na timba. Nga inalak iti ayan dalulay yung iseng. Kanda kiti bag anadadail, nga inalak ni Berlay. Apay, umdas ka di dayay, tapno ibagam nga dakurkurang ka. Anya? Mabalin ba takargaan ti danaw, di timba? No adabot na, ay katpulatan na. No dagi jay bag, ay katdaitin na. Sino katak ti sipar, dagi duma. Kaputadyak kayat agastos-agastos, no mabalin mo tamatarimaan, ti may sa kagawaan. Ha? Recycle, kunada nga raw. Ay na, dundon. Amin na banag, at darimidyo na. Lagi-lagi pong dayta. Apay, saan ka kadipay? Ano ba inan? Ije imbaga ni Ubrinyo king ka, dondon. Tatalando? Amom ka day, kayat na nga ibaga. Itimbaga na amayat ti biyag mo. Taag tugtugaw kalaang dito stirsina. Anya? Kayat lasaway. Kit apay, nga agigang kalaang dito stirsina. Kit saan kakit day, kagbirok iti trabaho. Ay na, biyag ko da ito. Isunga awan ti karbangan damang diladilaw kanyak tata. Pero, di mo kaya't adilaw na ka. Yung apay nga raw, asang kadilaw mo ni Ubrinyo. Alamay? Tatalando? Ay na, agnakam kamutan dundang lakay kan. Adong tinang pabainggan ka. Iswa, bareng agbalbaliw kamutan.
tibuksit na. Kanya? Amangan no dadakkel matibulati di tadyan mo. Ay na, mabaot kan sa ubeng. Kaano ka kading agana? Oh, anya ti sungbat mo dita dondon. Ay na, talaga marurutakin kang ubeng. Ay na, tapusom manan dondon. Kasano? Agtaltalak lang dito, yung sumanauki din. Oh, kaslamot kini apong ko. Di na kamot pakibibiyangan. Ngam kanayon mo nga ibaga nga dakurkurang na. Talaga di mo nalipatan din ay. Ay na, nalaing ngamin ti ubing dondon. Saan da basta malipatan ti may sa abanag. Iso asika, agan-anad ka. Di mo ipakpakita dagiti saan anasaya at nga aramid mo kadagiti ubing. Tapno saan da ka atuladon. Mana, apay, dakkel ayaw unay tibuksit ko, kita man. Katwan mat, madlaw abuksit ti sadot a tao. Anya? Wan dondon, iso adi ka masaksakitan, no day tatisang ka dilaw ti tao kan ka. Ha? Agtrabaho ka ngamin tapno maksayan day ta kinalukmag mo, tapno aglingat ka. Oh, ngaron ti masapula pagtrabaho ha. Ay katagbiro ka Apay, adamot ay mapasamak itibiyag mo no saan ka nga aggunay. Ne. Oray ka di si kanmanang, kit makibiyangan itibiyag ka. Masikuranak nga rudan dondon. Si kaakanayon ti adda dito'y tersenak. Amangan kit de no adda ti makuna dagiti tao. Takanayon da ka amakita dito. Nya kumangay ti bagada mo. Amangan no kuna endang adda relasyon tado Na, uy, di mo ka di kayat manang. Kinapod mo na. Agayatakin ka. Iso ka na yun ngumay dito. Diyak lamay bagbaga manang. Ay napakpakawan. Diyak pulos inarapa at ti makiasawa iti sadot kan labid alalaki. Katun may, adda amin kan ka tinaalas nga ugali ti lalaki. Iso nga awan mangayat kan ka. Malaksid laang, nagbalbaliw ka. Kitaan nyo man ni Tataw Brinyo. Kaslada talaga di kurkurang na. Kitaan nyo na eh. Ay na, talaga siguro. Adi ka nagbalbaliwan niya doon daw. Saan na magkumaang katawa? Kitain nyo nga min, ani Tataw Brinyo. Iguy-guyon na lang. Diyan nakasakaw. Hindi na mo pagkatang. Ay na doon daw, ang lablabas ka na. Guy-guyo din na, diyan nakasakaw. Gaputan na dagseng, kat di na mapagkat. Apay, di mo aya mapanunod day ka. Kulak man no nalaing ka. Kanya? Agpanunod ka na yung bagdundang. Kun agbaing ka man. Tapyapay, di ka na yun mo nga ibaga. Nga adda kurkurang na, taam mo na nga agtrabaho. Idinto asika, ang nagdakilan a karne. Awan, day talag tugtugaw, ken aguro uray iti kikilam tambong nga aramidan, just kika. Dondon, apay anya launa ya ti basol ko king ka. Tadi naksardengan nga uyawang ken katkatawaan. Ha? Napunwan akong dondon. Iso ada ito ti bagaking ka Saksapo. Sagbay a pakibiyangam ti biyag ka. Kita nga umuna ti biyag mo. Tata. Hindi pa lang nga ti bagbagam may papankanya ka, dondon. Katida guys, ipangag mo pa mismo iti apo ka. Iso adi ka kumagbalaw no nasakit tirik na naking ka, dondon. Tata, pasensya ka nung Sana bali ta agbaliw akong sasardengan kayong akat katawaan. Nasayaat mo kasta. Katsapay ko ma, taisimpam mo tan ti biyag mo. Agbiro ka kay day ti panggadam. Huwag ko mga ron. Awam mo ti mabiro ka. Gaputa dyan nakalapas iti panagatal ko. Tatawbrin niyaw. Ay kat orean niya lang dita at trabaho na. Basta nalinais. Ay na, dondon. Ulitag timbaga kiniging ka. Nulakit di kayat, amin na panag at daremedyo na.
Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Ay, unay magtandi ka stone. Narabyanak man ang gapu iti traffic baka. Ha? No kaano nga taaya, amal pas ti road construction iya murdong ti Pilipinas. Inoldaw mo ito na kastong. Kat aganos tayo anya ngay nga rod, kat para matlaang kada tayo dayjay a kalsada. Anya nga ta bakit no kwa? Anya mananday ta ako Mangirwarak sakit di ti motor ko. Anya? Motor ko na? Hmm. Ay kat mangirwar ka. Basta si kalakit di tagbayan. Apay kit di nasaan. Anya laki din. Nagsapa ka matan Mario. Ha? Hay, agasang banday ta at tinasapa. Kasla si Kapit imang daldalapos kadag iti spiderweb iti kalsada. Anya nga rod ngay. Nas ka na masabak ta na. Grabe ti traffic. May sa kilometro, may sa oras. Sabagay mo't kiti Ngala, ka nga rudan, tanarigan mo kanahin ka amalate iti trabaho. Kanayon ko mapalabas nila kay mo iti bigat. Kanayon amasapa mapanagtrabaho. Wun mare, kanayon amasapa. Tadi na kaya't amakaltasan ti sahod na. Grabe nga di traffic kanya. Nakunamon kumare. Iso nga rod nga ibagbaga na kanya. Amangirwar sa kanulaangan iti motor na. Ha? Tapno saanin nga agkumcommute. Ay naku mare, nung kuna nang agirwar iti motor. Ay urasaanan. Urasaanan ko naktungan. Taapay anak ko namday ta kumare. Masigurado ka saan ang mausari ti pagsayaatan o bilang laang kumare. Iso saanan. Amum lang aruta na babairo nila kay mo. Itulok mo pa'y laang ang mangirwala iti motor. Ang lalaki din. Planong kayam ti mangirwar iti motor mo, baray. Awan pare. Mangirwarak man, uray may salang. Madimat ano dua. Sika talaga. Kit kaano ngay nga ro ti panangirwar mo? Inton katapusan pare. Tajay swildok ti down payment ko. Ay kit nasayat ano kasta. Tapno uray aglikaw kay ti pagnaan. Ayos lang. Maibirok no sa dino ti ayan ti awan traffic paray. Ay, pudno tayo ako ng pare. Awan ngamin mabati ti sweldo. No kanayon amalataw kin makaltasan. Ay wala. Mayat no adda bukod da service. Ngam kita ma. No pang trabaho lang. Sana sabsabali ti yang angkas paray. Ha? Amo ngamin ti style mo kay. Si Kaki di pare. Nagpalbaliw ako na niya. Anya mo tamdi kastoy. Itayak pa yan uray kan dito yung restaurant. Nung itaka laang. Labs, pasensya ka kuman. Naladawak anak kasangpag ta traffic namin. Anya mo tan. Apay namin nga awan ti bukod mo alugan. Ha? Ay, hindi ka maladagan. Taiti ka biita na panoy. Makairwara ko itong motor ko. You can ride with me. Ha? Apay so? Well, iso pangasa na. Tadi ka kung managong eh. Intom sumarunong nga agsarak ta. At danton ti motor ko. Promise! Kunaklakit din no si katimapan ag grocery ita. No bigat ton bakal. Ada na pati kapapanak ita. Ada importante ang mapangkugatahangan ni taon. Ha? Anya dayjay aya? Makitam tumutan, ano agawid Anya laki din aya. Anya? Hala, inako, tamang ano matraffic ak marang. Babay, bakit kau nga nakapimpintas? Saan ka kung mga agong-ungal? Tapno saan ka alumahadwal? Anya?
Mapandaman iti paglaklakwan iti helmet. Gumatangak iti helmet ko. Ha? Gumatangak ako, tapno nakasagana. Iti kasta, nung mairuwar kong di motor ko, addan ti helmet ko. Anya? Ket nung mairuwar kong to di motor ko, helmet mo tumot tayo, di katagal. Anya lakit din. Ay nagganasan ngayon no kasta. Ay wala. We can go wherever and whenever. Dagita ti kay kayat kumankan ka. Maparparagsak na akanayon. Tunggal agkadwata. Anya lagi di na yan. Ako pa! Puo na yan. Di ka pa'y nakairwar iti motor. Ngam matang kan iti helmet mo. Agasam man. Advance nga ron bakit? Anya ka lagi di na yan. Anya? Kaano nga rod nga irwar mo di motor mo? Into Sabado bakit? Sabado, addan motor ko. Sa anak to na marigata na mapanit iti trabaho, ta sa anak to na matraffic. Magnaak iti kayat ko pagnaan. Nasayaat no kasta. Kita ama, taamangan no tila-tila ti babae ngayang angkas mo. Day takit din. Sigari di mo bakit? Yak pa'y na irwar di motor ko. Yung kastakit din di bagbaga. Amok day taugalim. Iso adinak mapabasol. No apay akastuyak nga kanunot kan ka. Maawatan. Apaw, nagguwapo mo tinday ta motor mo, paray. Ayaw na maray. Apay, just ayan. No, gwapo takin mo to. Gwapo mo, ati motor. Anya? Iso asi ka, mangirwara ka mo timbare. Tapno, agpadata nga adda motor na. Ay, aguray pa'y paray. Sana balay, tajak pa'y masapul una. Tauray maaldawanak ang mapaniti trabaho. Ayos lang. Sa bagay mo kidi ah. Siguro, naiangkas mo matindag iti chicks mo niya, paray. Sigagid din mo pare. Ang mga numangag na kanibagay ko. Ha? Naringat eh. Ang mga ngamin nookam amuna nga at adwachicks ko. Ha? Dua nga ibagbagam. Kunak man nun nalaing. Adda pa'y gayam ti maysa. Uwan pare. Isumisali. Napintas mo ilaan. Ay, unay kan paray. Talaga asaan ka amapnak kanibaga mo ah. Kunak no may lang tinayom mo. Dua gayam. Ay, niya laki din na ya, paray. Agyaman nakiti pa nang itulod mo kanya ka. Awan na nyaman na. Si kakit di man. Huwag gayam. Alamat lang ang dayto helmet. Ha? Saan ngamin ang mabalin nga inag ko? Sigurado amas daaw ni inang ko no makita na. Ha? Sigurado ngagsaludsod no aping nga da helmet ko kat awan mat motor ko. Oh, sige. Iawid ko nga rin. Agyaman nakmanan iti panangitulod mo kanya. Agan anad ka iti panagawid mo ha. Good night. Nen, makadlawak man na kay. Apay adwa ti insangpet mo a helmet. Mano ti ulom aya. Ha? Sumungbat ka. Si kakit di mo bakit? Helmet ni may sa akatrabaho data? Simpaam ti panagsungsungbat mo, Mario. Maamwak laang nga sa bali ayang angkas mo, ha? Awan bakit? Unay ka na yan. Sino kumamat iyang kas ko? Isublik na tayo helmet nitong bigat. Kanya laki din na yan. Siguradom laang apod no dagit nga ibagbagam ko naktuman. Kulak-tumat nga minggan ka. Nangiruwar laang nilakay mo iti motor para ka iti chicks na. Rason na laang ti traffic. Tapno makairwar. Ngam iti kinagpayso na.
tapno adda pangiluganan na kadagdag duduma babay na. Anyat kayat mo asawan, mare. Anya lagi din na ya. Jak kayat man tagso ko, mare. Maamuan tulat ta ka di. Awan mo ti palimad asaan amaamuan. Anya? Makadlaw kan tulat ta. No agduduma a helmet yaw awid na. Anya? Agyaman akmanan iti panangitulod mo kanyak dito balay, ha? Awan na nyaman na. Sikagit di ba? Ngam dito helmet. Jack mabalin niya iawid. Ah, Amangan nga may numadlaw ni Nanang. Amo naman nga awan motor ko. Mas daaw no abay nga adda helmet ko. ala. Sana pare ko dito. Alay kon, tasya akong timbang iyawid. Agyaman akmanan, Mario. Ala, inangaro din ha. Bye, my loves. Makadlawak man, Mario. Ah, Idi na minsan nga aldaw. Malaksid iti helmet mo. At dainyawid mo ablo a helmet. Kunam kanyak ako ko ti katrabahwang. Sa ita, sa bali manenday ta imot mo. Kulay pink. Apay, talo ti ulom, tatalo ti helmet mo. eh, sikagit di mo. Bakit? Ikamutin iti ka ipaparan na amin na banang. Ha? No dagiti babaim katangada sa andak nga ipada, mawatam. Ha? Mapaniknakakla talaga apod no ti atap ko. Ayawan mon, Mario. Naku na makadkadlawon ni baga umaw. Pit, anya pa lang tar aramidom ngay. Ha? Di ka pa lang amin isardeng na tar aramidom paray. Nagriga mo nga rong isardeng pare. Imbis ati usar na lako madya motor mo, kit pang trabaho. Ngam pang chicks mo mutan. Dua pa ya babae ti pagsinsin noblato maiyangkas. Ayagas man. Pare. Ha? Ang mga noda makangagin ka pare. Nariga tayo. Aramidag ti amin. May isardeng kulaan tar aramidag pare. Nasayat no kasta paray. Di mon urayan ani baka mau ti makapanagnag. At adda na rigrigat paray. Awan na talaga ti maibagakan ka, Mario. Ha? Panag ko na, nagasatang iti panagamamutan. Nga makunak man a nagmalasak, ta saan kamat ngamin a single. Sikagit di mo. Ala, agyaman akmanan iti panangitulad mo kanya, ha? Awan na nyaman na sali. Basta siga, awan pare ko. Ala, yagmunda ta helmet mo. Iyawid ko. Thank you, Mario. Nasaya at tasimmangpet kan, Mario. Apaya kasta tilangam. Kan pasugatan naksama. Anay ko. Isumot lagayang mo uray latalo dagiti helmet ayaw awid mo. Gaputa adda dua a chicks mo. Anya? Asino tinakaibagaking ka itilayta? Apaya sa ludsod ang pailaang, ha? Saan apod no dayta bakalit? Anya laki dinaya. Mamati kalatan iti sa usao. Nga o makinapod nun. Olbab! Di ka agso iti kasta. Taadda lang nga rudan ti ebidensya. Makitam da ito'y picture yo iti babaem. Agasam man da ita. Ti usar ti helmet. Kat pang protekta iti ulo. Ngam paraken ka. Ti usar ti helmet. Tapno mailamang mo ti ropa dagiti babae at chicks mo. Anya? Napanaknakakmatan nga adda babae nga uray ladwa. Pumanaw kan dito balay.
Bakit? Saan kumama da kasta? Alaom dagiti usar mo, akabailam nga awitan. Kan amin nga umanay, iti motor mo. Anya? Total, kat daytang motor mo ti makagapo, iti panagbababaem. Alakat takdaram Anya? Awitam mat lang ang dagiti amin a helmet, ayaw awid mo dito balay. Saan ko amasapol dagita? Ipan mo ijay, ayan dagiti chicks mo. Saan bakit? Saan kong aramidon da ita? Anya, aggaraw ka nuwan no siyak ti mangirwar ka dagiti usar mo. Agbili ka, salbag ka kitde. O sige, bakit? Ang lalaki din na ya. Aramidon kon! Bueno papagayam, ditang tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Nay, si Kamat Gayam, bakla. Anyat gatangaw. Ay, bibili ako ng sabon. Tayman Ariel powder. 5 sachet. Ala, mabiit lang nga raw, Oh, aday. Ay, thank you. At ito matibayad ko. Na, kaslaado tilalabaam ita, Oo kaya. Amo mata nagiti kakaanak kak amokong. Naglaing dang agi mureng. Naimbag kumamat ano mang tadda iti igatan ko iti sabon. Was! Ay kat nairwamdan akan ka. Nairwamda iti kinasingput mo. Ay, Diyos ko Ala, ingka nga rudan, tapno makalaba kamutan. Sigurado ngagmalmalem ka manun ngaglaba. Ay, salbang tikas to'y. Salbang ka talaga. Hey, apay ang anak ka. Agong ungit ka, Mike. Kitain niyo matatatang. Ay na, saan pa nagudwa ti lalabaag? Ang mawanan ti danom. Anya matatikas to'y. Inaldaw mo ten, agawan ti danom. Ay, isaldeng mo pa ilati pa naglabam Ay, inka man kita anti kontador tayo ta. Siguradaw nga in turn around naman Turn around bagbagayo tatang. Inclose namanin Saan mo't maawan ti danom? No awan ti mangi close iti kontador tayaw. Sino kumati akin aramid iti dayta? Ay, jak nga ron amo anak ka. Paliiwan tayo no asinaw. Ay na, maamuak lang no sino ti mangi close iti kontador tayo. Ikak iti pagnakman na. Aglaba ka laan. Ngamnapan mo pa'y inclose amin na kontador. Bakit? Wen lakay, ngamin, kurang ti danom arumrumar iti hos. Nagbasit, iso anapan ko inclosen Anya? Ay na, bakit? Nubasit man ti rumwar iti hos. Ano sam ti agtaya? Saan nakasta? Ang mga nod na makakita king ka. Narigat ay. Amom ti danom, bakit? Napudot dayta pagririyan. Kaslamo iladaga dayta. Inton kwan, pinalapal da ka lang araw, dagiti ka aruba. Ay nalakay, iti kaanuman, saan ang mapasamak dayta? Ngamin, mabainda kanya. Gaputaad da ka ba ilan tayo iti biyag? Kita amat amin dagiti ka aruba tayo. O, ikumparam man, pasig da amin anak kurapay, iso ang mabainda. Anya? Iso ano kayat ko nga i-off amin a kontador? I-off ko Anya ko man, no agungat da. Agungatak mat na, total. Awan mat ka ba ilanda? Nagkapuak kita'y ijayan da Luisa. Agung ungot Mike. Tabay ka no, tatang? Agung ungot atawan danom da. Ay, hindi nakano kita anti kontador, naka-off ka now. Hay, kat intern around da
Sumulagayam nga awan danon tay itay. No, sino mo't ati awanan na nakem na mangikuklose iti danom. Wan nga ro tatang. Kunamla no isuda lang ti agkasapulan iti danom. Ay salbang. Karuba mo iladay ta. Saan tayo amaranranaan kahit iliblibas na siguradaw. Payman. Hamwak lang no asino ta kinaramid iti dayta. Oy na, titanggad na ti i-turn around ko. Ha? Wen! Aramid dagday ta kunak tumet. Saan ka mabutang? Taam mo kasak ti husto. Isumo ilaang nga agungungot ni antipuring itay naggapuak ijay balayda. Awam mo't la danom dakat. Anya? Awan danom da? Kaya't nasa wen, amin akuntador ti danom kat id-dependa. Wala, ita-turn around da. Ako na ni tatang. Ay, awanan ba inan talaga no asino ta kinaramin iti dayta. Hanggang pasensya langin dadya at tao no machimpuak. Ha? Isudala ayan ti agkasapulan iti danom. Masapul nga id-dependa no kargada. Di dala anusan nanti aguray basit when no agtaya iti rumwar iti gripo da. No di dakat salbang. Kunak no siyakla ang tagparparikot iti danaw. Ado tayo magayam. Amin tayo dito abanda na ket parikot tayo ti danom. No asino tinagtured amapan mangid-idda. Dayta nga raw ti saan tayo nga amaw. Nalaing mat nga may no asino man dayta. Nga ben, iranana nga awan tao ang makakita. Sana mapanidpon. Ay, nana, awan suspit siya no asino. Ay kwa, narigat lang amin ka ti agsasaw. Bay amlatan na sa bali at tao ti makakita. Tapno ikanda iti pagnakman na. Ay no asino man dayta. Kabailak nga ikan iti pagnakman na. Ado suspit siya. Ngamjak pa sigurado. Aguray laeng Tano mapanagnakak nga iso. I-turn around ko ti tenged na. Anya? Asino ti bagbagam asospitsam amangin idep iti kontador anak kaw. Asino pa'y kuma? Dahil dyan nga Elena. Ha? Isulaang ti agpakalaing dito ayan tayo Gan may sa, isulaang tinangato ti kita na iti bagbagina. Awanan pa yung dayjay? Ha? Matiliwak lang nga iso ti mangikuklos iti kontador. Pusi-pusak to pa iti tangad na. Nagungot ka mata na anak kaw. Wala! Diyak atrasan da dyan nga Elena. Uray iso ti kabaknangan dito lugar tayo. Ano fa? Awan koneksyon ti kinabaknang da iti danong ti bumarangay. Makita na ti di na pa'y nakikita ko naktumot. Oo niya, napan mo manin in off dagiti kontador ba kay? Wala kay. Basit nga minti danong arumrumor iti gripo. Sapay ado ti lalabaan. Ay na, pangaasim ba kay? Sarda nga mo day tang aramid mo. Ammom ka day. Asika ti pagat atapan da dagiti kaaruba amang ikloklos ka dagiti kontador. Ha? Iso pangaasim man bakit? Di mo urayan nga dapat ti mading nga maaramid daking ka. Sakbay asarda nga day tang aramid mo. Ay na, kas iti kunak idikan ka. Sa anak amabutang kunak mat. Asino ayaw ti kaaruba tayo anaturad? Awan mat. Ha? Pagsasawak tupay ida. Anya? Awan ti kaaruba tayo amakabaal amang dilaw kanya. Amangan numatong taktupay. Nagkapwam nga ay, itaman pa'y anasapa ka arimwar. Nagkapuak ijayan dambiling. Nakuna na nga ron kanyak anakita na kano ni Elena anang idep iti kontador ti danaw. Kasta ka de. Wan, isaw ti bagbaga na itay. Ay, kunak no siyakla ang tinakakita kan kuana. At dapay gayam sa balay, husto laang, tapno mapanagnakan nga isaw ti mangikloklos iti kontador tayaw. Kaya't mo asawan, nakitam ni Elena anang iklos iti kontador tayaw. Wen lakay, manun adaras ang nakitak. Ngam agul uli makaklaang.
Urayak asabali a tao ti makakita. Iso ang nasaya at tanakita damilain. Ay, tiawanan ba'y na babae? No, apay abukbukudan na ti danaw. Apay iso na ti ang kasapulan. Un nga raw, adda ko man naturad kat amang ibagakan kwa na. Madaa, ibagakan ni baklata isaw, ti mangibagakan kwa na. Ay un man ngagpaisaw, apag isaw, naturad dayjay nga anak mo. Amok akabailan na akasarita dayjay nga ilina. Uy, sister. Ada ibaga ka? Anya manen, kabarbaro amaritis manen, ibagamon, ang amnodaan sa anen. Unay kan, saan adaan? O anya nga ron, ibagamon. Naku na ni Auntie Puring, nakita da kano ni Ma'am Elena, anapan nang i-close iti kontador tayo. Saan laang nga iso tinakakita? Uray da Auntie Miling kano, nakita da. Anya? Oy, nakangagamit day ta chismis. Amumatan, akanayo nakamapan ija ayan the girly agayam ko. Iso amang mangag ko, dagita nga istorya. Mapanag nagkaklapod no day ta. Agsaga na kanyak da dyan nga Elena. Apay pay laang nga masapul ang mapanagnagam. Kat saan laang amay sa wunudwa at tao di nakakita. Ay, unang agpaisoan niya. Payman? Ay, mapunuan ako. Ay, now! Di pala nakakagulat ti lalabaak. Ngimawanan ti danom. Anya matan? Kat, in turn around manan ani Ma'am Elena. Una yan. Payman tarumwarag. Inakman kita anti kontador tayo. Anya matatikas toy? Ala, ingkan, bareng masabat mo ni Ma'am Elena. Nasayata na sabat ka, si ka Ma'am Elena akabaknangan dito yung lugar tayo. Nagkapuam? Ha? I said, nagkapuam? Kwa? Di ka makasungbat. Gapwa, ta, si ka tinangidap iti kontador ti danom, sana ya? Wan, kat, anya ko matibibiyang mo? Kastagayam, Awanan ka itibayin, maminsan pa. Anay ko, pangasim, gusto ko man. Sa anak pa akontento anang sipatkan ka. Kanayon mo apusipusan dagiti kontador, saan ka di? Iso nga ita, day tatangod mo ti pusipus. Pangasim, guston. Sana gaputaan nakabalam iti biyag. Kat aramida mo ti kayat mong aramidan. Maawatam? Awan connection ti kinabaknang mo. Tapno agaramid ka iti kasta. Wenno iddepam ti kontador ti danom. Apay, sika lati umininom? Sika lang ka sa pulan iti danom? Ha? Sige, sumbat ka pa'y tabrubi-rubak dahi tarupam. Pusi-pusak pa'y tatangad mo. Tapno saan ka na makaiddep iti danom? Salbak ka? Anay ko, nagsakit na talaga titangad ko. Gapoy tinarami day abakla. Ay, balsak day jay, uray puputan na. Ay, day tante bagbagak king ka bakay. Asaan mo nga urayan nga dapay marami daking ka. Day jay pa'y abakla tinaranaam. Ay, Sika lang nga raw, turn around na. Uray asino mga meng, makapungtot iti day tangay naramid mo. Sa pala ko matagnakam kan. Sana nasaya at tinaagom bakay. Ay, pura to'y. Awan ti maaramidan ti kinabaknang, no isoda ti adday ti ustaw. Tandaan am day ta, bakay. Anya, tinungpam ni Elena. Wantatang, saan latong pa? Slaps ba? Anya? Naglasto ka sumusungpan? Naplang tilapayag ko iti managsasauna. Iso tinungpa, Ay, saan nga kuri ti kinabaknang na no siyak ti mapaungit na? Ay nan, nakabutbutang kamit no sikat ti makapungtot anak ka. Inikak na ti pagnakman na tatang.
Tapno di na panunutan, aga po tabak nang, kat awan, ti makaitulad alumaban kan kwa na. Kahit anya ngay mo tinakunanakin ka anak ka. Was, adi! Basta intern aron ko basta titanggad na. Hay, sakto pinagawin. Ay, jak lang mo ano, agang angus pa, agang gaita. Anya! Ay na, gusto lang dayjay nga inaramid ni baklay ti dayjay nga ilay na. Tapno saan amarwam. Agam, nay mabainak mo. Amangan kami no'y bagada, ajak sinuruan ti anak kong agpakumbaba. Ay na, adula amin day ta pakumbaba. Nukas kan kwa na mo lang ti kasarsarita. No sa anak labakag siyak at inangtong pakan kwa na. May saka mo at naungat ako na. Kay makapaungat mo't ngamin ti kasjay nga ugali na. Tilabagi na ti pampanunutan na. Di na amo apanunutan, akasapulan mo't ti danaw. Di pa'y lakinugtaran ni bakla tapno agnakam. Saan na kinugtaran? Intern around na basit ka no titangad na. Ha? Ay, husto no kasta. Intern around na, akas iti panangi turn around na kadagiti kontador. No kasjay asumro ti kinamanaging bubukod na. Kawan. Kita man, no dapay laganas na mapan mangiklaus kadagiti kontador. Iti kastangay naramid kan kwa na ni bakla. Si kamat gayang bakla. Siya nga ron, kway, ano ti parikot mo? Ibagam saan ako ngumatras? Ay, kwa. Awan mat parikot ko. Nasayat no kas na. Ket, sa dino ti papanam. Mapan mo ka di i-turn around manen, dagiti gitbal, dagiti kontador ti danom. Ibagam laeng tapno yadbas kumatipong tot ko. Ay, saan bakla? Saan ko amapan i-close ti kontador? Mapanak la iti store. Inakla gumatang itilana. Pagilot ko ititangad ko a pinusipos mo. Okay, good. Kunak no lumaban ka, tatutupan ka manen. Saanan bakla? Pangasim. Huston, saan ka lumaban? Kan ikani, adakon i-close ti danumyo. Saanan ako los? Bueno, papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay.